So mangita di tagkuan diri ka ng mga treasure nga ng mga naibilin sa mga sinaunang panahon. Diyan alaka. Tan ako ninyo ah. Nakita ko usad diri pa alis ako diri pa dol diri kay purag dakin ako nakita ra. Si pangalan ni Blue nga Ruby ba? Blue Ruby. So mo ni lang kuan sa una kanang ilang gold ba? Mo ni pinaka-importante. To, importante ba para maiwasan ang sakuna. Mo ni nabilin sa mga kuan sa una mga Chinese. Katong Yamashita treasure. So usa pa na nakita andra pero napa ko nakita usa diri traw. Tera ni sila. To. Trust me like So dua na kabuk, dua bro. Tapuko na to. Dua na sila kabuk to. Kita ka na. So alis sa diri. Kita patagain diri nga mga golden kay mga mga treasure kay pwede na nato kanon kanang in the future pwede na to. That is the greatest achievement kanang kanang investment pwede na nimo ikuan iprenda na nimo pwede na mo iprenda kasi basi gato ka nga di mo pwede maprenda. So mangita ta diri kinara na sa kilid-kilid. Mara na sa mga kilid-kilid. Yo, diri ko. Unsa kanindot diri. So makita di mo diri mga blue. Nay blue diri blue. Kanang red. Og unsa putoy lain basta daghan po to diri. Kita ta diri. Usay kanang magbili na sila diri mga kon. Usay karton na nila usahay. Uy gago. So nay nakita usa ka treasure akong migo ay akong igagaw day akong iyon day. Ito na treasure daw. Ito na treasure. Aon di diri basi na pa ni diri. Wala day. Basta batag yaw klaboy. Itrapo sa naa the greatest. Putang ina mo. Ta ana. Muni ang gitawag ito. Muni ang gitawag nga kuan kanang pinaka nangit-ngit ang kumuro. Muni ang gitawag nga pinaka rare. Di ba gol? Lipap ni butangan pinaka rare lipap ni pinaka pangitaon nga balon sa tanang kalibutan. So mao ni siya. Siga pero atong nakitaan karon kay wala ni sulod mabuto. So mo ni ang kitaan diri sonara na naka-located sa Kalibunan. So pwede ako mga igagaw na ko ay mga manghud na ko mga pwede na ko igagaw. So ana po'y bago. So nakakita na pud akong igagaw. Naka-jackpot ako ron kay nakita ta og blue og kuan ay kanang ipag-iyaw niya sa kanang jackpot ta karon og kuan violet ruby og red ruby. So bago umaksyon dapat may protection. So ikapila to kita na Jake. Ika-5 na guro sa. So nara na diri napa na dito pagkakayatag yun. So kung pangitawan pa mo dagan pa na dito. Dagan uy. Kita ka na, kabalo ka unsa na? Nagluto ra na sila dira, wala na sila nag-foil method. Mo na itiman inyo kung makita mo foil diri sa Kalibunan. Wala na sila nag-foil method. Nagkuha na sila nagluto og bangus. Oy, nakakita na pud. Pinaka-antik. Antik na siya. Antik nga kanang kuno, red. Antik nga red ruby. Pwede na mo iprenda sa Palawan pawn shop. Palawan pawn shop. So nindot kay mong view, nice kay mong view diri ron. So padulong na mi uli sa mga animal.